Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, ABS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Ribe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, VCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Etery, Rias Jack Development Corporation, Lourdes Catering Services, Perth, Bisavilla Review Center, VKU, Nora Tabuada, Highland Confectionery, Carmen Mabini Flower Stall 148, Myra Famador's Flowers, Chanchin Lam, Joseph Espilita, RC Daisy Golosinda, Kathy Kailan. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, donors, offerers, pilgrims, choir members, and all participants of this Holy Mass. Healing Nathan Tamas Hu, Jaime Rosauro, Tati Sigura Joseph Lim, Oligario Senior ug Susan Gabukan, Susi Padrigano, Florencia Ramasasa, Mary Ann Quizon Gregory. Birthday blessing ni Saring Humauas. Pasalamat Tess Wilwayko ug ni Saring Humauas. Blessings and good health, Arlinda Paras and family, Mrs. Chin Lam, Cherry Ocanyada. Pahuling dayon, Bienvenido di Tablan, Conceso Go Macias, Lionel and Maria Atega, ang mga kalag sa purgatorio, ug ang mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai. Maigsoon dihan ni Kristo. Sulod sa 5 ka semana, nangandam kita pinaagi sa mga buhat sa kaluoy ug penitensya, alang sa pagsaulog sa misteryo sa Paskos pagkabanhaw sa atong Ginoo. Karon nagatigom kita aron pagsugod niining sulimning pagsaulog duyog sa tibuok simbahan nga naglukop sa kalibutan. Si Kristo misulod nga madaogon sa iyang kaugalingong siyudad aron pagtibawas sa iyang buhat sa pagpakamanunubos nato. Kining buhata mao ang pagpasakit, pagpakamatay, pagkabanhaw. Hinuduman nato ang iyahang buhat sa pagmanubos ug sundo nato siya sa buhing pagtuo. Kung maghiusa kita kaniya diha sa mga pag-anto sa krus, naglaom kita nga makaambit sa iyang pagkabanhaw. Mag-ampo kita. O Diyos nga magagagahom, nangamuyo kami kanimo. Bendisuni kining mga lokay ug palma, himoa kini nga balaan. Karong adlaw nagasangyaw kami nga malipayon kang Hesus nga among manunubos ug hari. Magsunod unta kami kaniya pag-ayo aron usa ka adlaw ni ana makadangat kami sa kalipay sa bag-o ug tunhay nga Jerusalem. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus ni padayon ngadto sa Jerusalem nga nag-una kanila. Paghaduol na siya sa Betpahe o Betania dito sa bungtod sa mga olibo, gipadala niya
Pag-una ang duha niya katinunan, uban sa tugon, lakaw kamo ngadto sa balangay nga naa sa unahan, nga inigsulod ninyo sa inyong makaplagan ang usa ka nating asno nga gihigot, nga wala pa'y kabay-i. Badbari ninyo kini ug dad-a kini. Kung minungutana kaninyo ngano nga inyo kining gibadbaran, ina siya nagkinahanglan niini ang magtutudlo. Umiadto sila og ilang nakaplagan, ang tanan sumala gayod sa gisulti ni Jesus kanila. Samtang nagbadbad sila sa asno, nangutana ang mga tag-iya nganong inyo kanang gibadbaran. Unya mitubag sila na kinahanglan niini ang magtutudlo og ilang gidala ang asno ngadto kay Jesus. Unya ilang gihapin og sa buko-buko sa asno ang ilang mga kupo o gitabangan nila si Jesus pagpakabayo niini. Samtang nagkabayo siya, gibakbak sa mga tao ang ilang mga kupo diha sa dalan nga iyang agian. Nahiduol na siya sa Jerusalem sa dapit diin ang dalan naglugsong sa bungtod sa mga olibo. Ang dakong panon sa iyang mga sumusunod nagsugod pagpasalamat ug pagdaig sa Dios sa kusog nga tingog tungod sa dakong mga butang nga ilang nakita. Dalaygon ang hari nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Pagigdait dito sa langit, dalaygon ang Dios. Nipipila sa mga Fariseo miingon kang Jesus, magtutudlo, pahiluma ang imo mga tinunan. Ug sa Jesus, mitubag kanila, sultihan ko kamo, nga kung maghilom sila, maninggit ang mga bato. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon, ato ang tanday kung himayaon ng Diyos, no? Di lamang sa pulong, kundi diha sa ato ang kasing-kasing o sa mga buhat. O karon, manlakaw kita o magdaig kay Jesus nga atong manunubos sa mga gibuhat sa mga tao nga misinggit kaniya didto sa Jerusalem. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Lord, we lift up your name with hearts full of praise. Be exalted, O Lord my God, Hosanna in the highest. Magampo kita, magagagahom og tunhay nga Dios. Gihatag nimo sa mga tao sa Jesu-Kristo among manunubos nga sulongdon sa hingpit nga pagpaubos. Gituman niya ang imong pagbuot pinaagi sa papakatao ug pagkakamatay dito sa krus. Himua kami nga imong mga saksi at tubangan sa mga tao, pinaagi sa pagsunod sa iyang panag-ingnan. Mahimuunta kami nga ngay sa pag-ambit sa iyang pagkabanhaw. Kiniya mong gipangayo, pinagi sa mong Ginoo Jesu-Kristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo diyas kayo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kitudloan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibaw akong mudasig ni atong gikapuyan. Matagbuntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wa akong musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod niya tong buot muhampak kanako. Og ang akong aping ngadto sa mga milabnot sa akong bungot. Wa ko ilingiw ang akong naong sa tagabugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa, wa ako maunsa.
O gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis. Og nasayod ako nga dili gayud ako mauwawan. Ang pulong sa Ginoo. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Ang tanan nagatanaw ka nako, nagyamid ka nako, nagbugal-bugal sila ka nako sa ilang mga ngabil. Naglingo-lingo silang nagaingon, nagsalig siya sa Ginoo. Paluwasa siya kaniya, palingkawasa siya, kunay gugma siya kaniya. Diyos ko, daghang mga iro naglibot ka nako, gitabangan ako sa usa ka panon sa mga dautan. Ilang gipalapsan ang akong mga kamot ug mga tiil, makaihap ako sa tanan kong kabukugan. Ilang gipanagbahin alang kanila ang akong mga sapot, ug ang akong bisti giripahan nila. Apan ikaw, o Ginoo, ayaw pagpalayo ka nako, o hinabang ko dali sa pagtabang ka nako. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Isangyaw ko ang imong ngalan ngadto sa akong kaigsuunan. Sa taliwa sa katilingban, daygon ko ikaw. Kamong mahadlokon sa Ginoo, daygan ninyo siya. Kamong tanang mga kaliwat ni ako, himayaa siya. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Pagbasa, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Filipos. Angayng batunan ninyo ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios. Apan wala siya magunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog, kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sama kanato, ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya, nagmasinugtanon, hangtod sa kamatayon. Ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan.
Busa, mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta, ug sa ilalom sa yuta. Sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Dios. Ang pasyon sa atong Ginoong Jesucristo sumala ni San Lucas. Ang tanan mitindo ko kida nila si Jesus at tubangan ni Pilato. Og didto gisumbong nila siya. Sila mingon, Kining tawhana, hisag pa na mo nga nagpasalaag sa mga tao? Og nag-ahuwag kanila sa dili pagbayad og buwis kadto sa emperador. Og miangkon nga siya mao ang Mesiyas, usa ka hari. si Pilato nangutana kaniya. Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Jesus mitubag. Giingon mo, Unya mingon si Pilato sa makadagkuan sa mga pari ug sa mga tao. Wa ako'y nakaplagang katarungan nga silutan kining tawhana. Apan isamot hinuon sila sa pagingon. Nagpasiugda siya kagubot sa mga tao. Tungod sa iyang pagtulunan, nagsugod siya sa Galilea, unya milibot sa tibok niya, o karon ani ana dinhi. Pagkabati ni Pilato ni ini, nangutana siya. Taga Galilea ba kining tawhana? O sa pagkasayod niya nga si Jesus ikan di ay sa dapit, ikamandua ni Herodes. Ipadaan niya si Jesus ngadto kang Herodes, nga didto sa Jerusalem niadtong panahona. Nalipay pag-ayo si Herodes pagkakita niya kay Jesus, kay nakabalita naman siya mahitungod kaniya. Og dugay na siya nagtinguha pagpakikita kaniya. Labot pa niini, nangandoy siyang mutanaw kang Jesus nga maghibog milagro. Busa, ipangutana ni Herodes si Jesus bahin sa daghang mga butang, apan wa gayud mo tubag si Jesus. Miduol ang makadaguan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod, ug mipasakag bugat ang mga sumbong bato kang Jesus. Unya, gibugal-bugalan siya, ug gibiay-biay ni Herodes ug saya mga sundao. Gisuluban siya nilag harianong biste ug gipadabalik ang Pilato. Nadto kayong adlaw, nagkahigala si Herodes ug si Pilato. Kaaway sila kaniadto. Unya, gipatawag ni Pilato ang makadagkuan sa mga pari, ang mga punuan ug ang mga tao, ug giingnan sila. Ang inyong gida kanako kining tawhana, ug miingon kamo nga nagpasalaag siya sa mga tao, giimbestigar ko siya dinhi sa inyong atubangan. Apan nakaplagan ko nga dili siya sad-an sa bisan unsa sa mga daotang butang nga gisumbong ninyo batok kaniya. Si Herodes wala usab makakaplag kaniya na sad-an, kay siya gipadalaman niya pagbalik kanato. Way nabuhat kining tawhana nga angay silutan sa kamatayon. Busa, ipalatos ko lang siya ug unya buhian. Patsa siya! Si Barabas may buhi! Si Barabas kibilanggo gumikan sa usak kakagubot kanahitabo sa syudad, ug tungod kay siya nakabuno man. Buot si Pilato nga buhian si Jesus. Busa misulti siya pag-usab ngadto sa mga tao, apan misinggit sila pagtubag kaniya. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Sa ikatulo kay gayon, miingon si Pilato kanila. Apan unsa baysa nga nahimo niya? Wa ako'y nakaplagan bisag unsa nga angay silutan sa kamatayon. Ipalatos ko siya ug unya buhian. Apan panayon sila sa pagsinggit og kusog kayo nga si Jesus kinahanglan gayon ilansang sa krus.
ug milampos gyud sila sa katapusan. Busa gipahamtang ni Pilato kang Jesus ang silot nga ilang gipangayo o gibuhian niya ang tao nga ilang gipili. Ang gibilanggo tungod sa pagpanggubot o sa pagpatag tao. O itugyan niya si Jesus kadto kanila aron buhian nila kaniya ang ilang gusto. Samtang gida nila si Jesus, ikasugat nila ang usa ka tawo hinganlag Simeon nga taga Cirene nga nagpadung sa syudad gikan sa Banica. Gidakop nila siya o ipapasan sa krus. Og pipila kanila mga babae nga naghilak og nagminatay tungod kaniya. Og milingi si Jesus kanila og miingon. Ang mga babae sa Jerusalem, ayaw ako ninyong hilaki, kundili hilaki ang inyong kagalingon o ang inyong mga anak. Kaya moabot ang mga adlaw nga muingon ang mga tao. Bulahan ang mga babae nga dili mga anak, o mga babae nga wala makapanamkon, o wala gayod makapasuso sa mga bata. Maukadtong panahona nga ang mga tao muingon sa mga bukid, pagatumpag kamo kanamo, ug ngadto sa mga bungtod, tabuni kami. Kaya kung kini mga butang nga gibuhat pa sa lunhaw pa ang mga kahoy, unsa kay mahitabo kung kini laya na. Nagdala usab sila laing duha ka tawo nga pulos kriminal aron patyon uban kay Jesus. Sa pag-abot nila sa dapit hinganlag ang kalabera, gilansang nila si Jesus ug ang duha ka mga kriminal. Ang usa diha siyang tuo ug ang usa diha siyang wa. Unya, miingon si Jesus. Amahan, pasilua sila kay wala na mahibalo sa ilang gibuhat. O gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinagi sa ripa. Nagtindog dito ang mga tao nga nagtanaw. Samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga karagkuan sa mga Hudiyo nga nagingon. Giluwas niya ang uban. Paluwas siya sa iyang kaugalingon. Kung siya ang Mesiyas nga gipili sa Diyos. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundao. Miduolo sila o gitunulan siya bino o miingon. Kung ikaw, hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus, gisuwat nila kining musunod. Kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Dili ba ikaw man ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon o kami? Apan gibadlong siya siyang kauban nga nagingon. Wa ka ba mahadlok sa Dios? Kita aniya dinhi, gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot kanatong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan wa sa isa. Ug miingon si kang Jesus. Jesus, hinumdumiin taon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya. Sultihan ko ikaw, karong adlawa adto ka sa paraiso, uban kanako. Mga alas 12 ang takna sa dihang mihunong pagdanag ang adlaw. Ug mitabo ng kangit-ngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3. Ug napikas ang tabil didto sa templo. Ug misinggit si Jesus pagkusog. Amahan, itugyan ko sa imo mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti ni ini. Namatay siya. Ang opisyal sa mga sundao na nakita sa nahitabo o gidayeg niya ang Diyos sa pagingon. Tinuod kayo't nga siya ang maayong tao. Sa diha na nakita sa nahitabo ang mga tao nga nagtapok didto aron pagtan-aw. Na mauli silang tanan nga namukpok sa ilang mga dughan. Ang tanan kaila ni Jesus. Lakip ang mga babae nga misunod kaniya sukad sa Galilea. Nagpaantaw didto aron pagtan-aw ni ining mga butanga. Atong lang bag-ong nadungog ang Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo mga igsuon, nahibaw ta, mao na siya ang balita. The Gospel ang maayong balita. Ug sa atong nadungog karon, doon natay
good news, maayong balita. Kasi Kristo nisulod na ngadto sa Jerusalem nga madaugon. Gitagbo siya sa mga tao, gihimamat sa kahinangop. Diin gani iyang giladlad ilang mga bisti, ilahang mga palma, pagdawat kaniya, uban sa pagsinggit, nga bulahan ikaw, nga niani sa ngalan sa Ginoo, bulahan ikaw, hari sa Israel. Daygon ang Diyos, Osana, Osana, Osana. Pero doon na sa'y pilalang kaadlaw o bad news. Ngilaan nga balita. Kaya kadto mga tao nga ningon Osana, Osana, lanog kaayo gyud. Mas lanog pa. Ang mga tao nga moingon, ilansan siya sa krus, ilansan siya sa krus. Nibali, papagini mo uga, ang laway silang dila. Gani, gisalikway nila. Ila pang gidawat ang sa kriminal si Barabas, kay kang Jesus. Bad news. Tungod kay katong mga tao, mga disipulo ni Kristo, nga uban-uban kaniya, nangawagtang, nangandinagan, nagtibulaag. Ang iyang pinilan si Pedro, bago lang nangantis pa ingon, bisag unsa mitabo Ginoo, di ko mabuwag kanimo, pero nilimod kaniya. Si Judas nga iyang pinilan, nibudhi kaniya. Bad news. Tuog kay nahukman siyang nakasala og patyon. Og mao nahitabo nga siya giilang gibugal-bugalan, gilatigo, gikornahan og tunog, gipasan sa krus o gilansang sa krus. Pero again dunay good news. Diha sa krus gipasaylo ni Kristo ang tanan. Katong nagdagmal kaniya, nagbutang-butang kaniya, nibiya kaniya, niyamid kaniya, silang tanan, ipasaylo ni Kristo. Again, bad news. Kay namatay na si Kristo. Pero diha gides pagkamatay niya, nadawat to ang good news, Jud, ang maing balita. Ang rason nga no siyang nagpakamatay. He died for us. Napakamatay siya, unang rason, haron lang yun paghimaya siyang amahan. Haron matuman ang kabubuton siyang amahan. Pupunta niya ang pagbuot sa iyang amahan may matuman. Isaiah 53:10, it is the will of the Lord to crush him. He has put him to the grief that it was a beautiful submission to the will of God. Gibutan sa Ginoo nga siya mag-antos, pero iyan na dawat yun. O gihimaya niya ang Diyos. Good news yun. Ano pagkamatay siya, tungod kay iyang gustong ipadayag tibok kalibutan unsa kadako ang gugma sa iyang amahan natong tanan. Nga iyang gitugyan iyang pinanggang anak, no? Alang kanato aron kita maluwas. John 3:16. Pero mga igsuon, the reason why Christ died and suffered, we are the reasons, yun. And that's the good news. Ang rason ni Kristo, papakamatay, harong kita malukatas to kasalanan. He paid for our sins. Mark said, 10:45, the Son of Man that came not to be served, but to serve and to give His life for ransom for many. Gihat niya niya sa ibang kanato, dili haron alagaran, kundi haron nga iyang ihalad iyang kinabuhi, isik lukat nato.
Muna rason nga siya namatay. Di pa. No? Ang rason, gawa siya na aron nga kita lang mapasaylo sa atong mga sala. Forgiveness of sins. Pong mga Kristo, aron kita mapasaylo. Makita nimo Matthew 26:28, no? Tingnan siya, this is my blood, kini akong dugo. Sa kasabutan nga kini giula alang sa tanan para sa kapasiluan sa mga sala. He died for our sins to forgive us. That's the reason why Christ died again. Di lang jud kana. Ang rason tungod kay gusto siya nga ato ang maangkon ang tanang kaayuhan o grasya diha sa kamatayon. Di lang masilos sala, kundi do we have all the graces in our life. Abundance of graces. Romans 8:23. Yun sa, He did not spare His Son, His own Son. He gave it up to us. All. If He has given His Son all to us, He will graciously give all things. Kay gani iya magigihatag ang iyang anak kanato, bisan pang anak niya mag-antos, di na makatagaan kaniya sa grasya itong kinahanglan sa kinabuhi. Kung makamatay siya haron, madawat ito ang grasya, nga bisan unsa atong struggles kinabuhi, we have the grace of the Lord. Because God has given us that grace. Grasya gyud sa kinahanglan sa kinabuhi. Yan ilang kana mga igsuon. The reason why Christ died for us, namatay siya, haron nga kita tagaan sa kaayuhan sa tuang physical, moral and physical sickness, haron maayo kita sa tuang mga lawas o sa kalag. Healing yun, to heal us. Ang giluwas niya, kitang katawhan, total healing yun. Manipong ni Matthew 8:16-17, no, He healed all of us who are sick. That was to fulfill, that was spoken by the prophet Isaiah. He took all the illness and bore all our diseases. Iyang giula ang iyang dugo, makabatay sa kadato, haron makuha, maayo niya ang tanto kasakitan o ato ang kahuyangan sa kinabuhi. To heal us. Diyon. Wala ba tanan mga igsoon? Si Kristo na pagkamatay nato tungod kay kita iyang gimahal. Iyang gimahal. Diyang ginaingon, greater love no man has than He lays down His life for a friend. Kada mo'y ligong rason, He loves us. O ang iyang pangandoy mao kini, He died for us. Haron nga kita ba? Nga makita, giunsa ta pagmahal niya. Yun sa paghalad niya kinabuhi, ngadto haron kita maluwas. Kita unya sad, no? Musunod, mupasa sa tong krus. Umusunod kaniya. So that we will walk in His way, the way of salvation, the way of true life, the way of love. Paghuay lang, again, doon na tayo bad news. No? Atong March 5, no? March 5, as ito Papa, nagpahibaw ka na ito, a tragedy has happened dito sa Yemen, Alden, Yemen ba? Nga, luoy kayo, upat yung mga madre na sakop sa Sister of Charity. No? O mga dusing, mga tao nga empleyado, co-workers. Sa Osaka, gitawag itong House of the Aged and the Sick ba? Itong mga timawa, mag-itiman sa mga madre ba? Sila nga nagtrabaho dito. Gisungong og mga tao, uniform people, og dito, yun sa sila, pamatay silang tanan. Ipanghiktan, unya diya sa uog, ita sa tagsa og pusil yun. Mercilessly. Bago lamang siya kayo. March last year. But that's the bad news. That's the bad news. But the good news is this. Ang nahitabo. Po Pastor Papa, look at them. They're martyrs of our church. Look at them, how beautiful are their souls. Ilang gihalad, ilang kinabuhi. Hibaw sila nga, lisod na ang kahimtang. Pero wa niya biyai gyud ang mga tigulang, ang mga inutil, ang mga masakiton. Even at the rest of dying.
and they gave up their life. Dito, gipang guba ang mga imahen, guba ang tanan. But then, here are people who happily laid their life for a friend. Gugma sa Diyos. Semana Santa na mga igsuon. Dili ulata ang Santa may masimana ba? Ang simana mo ay masanta ba? Kung dili, nga unta kita, kining simana, mahimong instrumento nga, kita, murabag, masantos in a way. Mabita mo ni panahon tagyod nga, murabag, kung unta lang sa itong pagsusimana Santa, let us try to let go sa itong gitawag itong distraction kakalibutan doon kayo ba? No? Let us try to have a focus with our mind and hearts to the Lord. Maghabi na tayo kasing-kasing yung mahinulsulon ba nga nakita tao sa kadako ang pag-antos ni Kristo ba? Tungo sa itong sala, ha? Kita makita niya na mamalandong niya na mga igsuon, kita untang mabati kasing-kasing mahinulsulon. And this is time for us nga kita matandog ni ini ba? Unya maghinulsulta niya, go to confession. Kumpisal. He's waiting for you there. Panahon ni, ang kaluoy sa Diyos na. Muna panahon unta ito, nga kita ba, mamalandong ito ba, unsa kadako ang gugma sa Ginoo nato. Gugma sa Ginoo to. Ang iyang mercy and compassion nga naa ka nato. Natungod na mga igsuon, unta kita, maghambig kasing-kasing mapasalamaton, di lang mapasalamaton ta. Kung dili sa kita mabati tag gugma ang kaluoy sa uban. Mao ni panahon nga diin kita nga atong ilambigit ang atong kinabuhi ba didto sa pag-antos og sa kamatayon ni Kristo. Haron madawat ato ang the best good news sa kalibutan, pagkabanhaw with God, with Christ. We were the reason that He gave His life. We were the reason that He suffered and died. To a world that was lost, He gave all He could give to show us the reason to live. Amen. Dagato ka sa Dios, samahan magagagahom sa tanan. Mabuhat sa langit ug sa yuta. O Yesu Kristo, yang anak kabugtong Ginoo nato. Panangko sa dalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen. Gisakit sa ni Poncio Pilato. Gilansa sa krus na matay gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Katulog ka adlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagaligod sa tuo sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Gandito mabalik siya, arpakong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kaambitan sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan, nga nagtugyan sa iyang bugtong anak alang sa ato ang kaluwasan. Sa matag mga pangamuyo, kita mo ingon, kaluy kami Ginoo. Alang sa simbahan, lukop sa tibok kalibutan, nga ang pasyon sa atong Ginoo, maglig-on unta sa iyang pagpangalagad, alang sa kaluwasan sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga namunuan sa gobyerno, nga mutandog unta sila sa pasyon sa atong Ginoo, o mugamit sa ilang gahom, ug otoridad, subay sa kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Niining jubileo nga kaluoy, malukmay unta ang atong mga kasing-kasing
sa walay kinatubang gugma ug kaluoy sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang matag Kristohanong pamilya, mahiusa unta sa gugma sa Dios, nining pagsaulog sa tuig sa Eukaristiya, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton, ilabi na sa mga kaparian nga may balatian, nga mahingpit unta sila sa pag-ambit sa pasyon ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ning atong pagsaulog sa ika-42 nga anibersaryo sa pagkapari ni Monsignor Trinidad Garci Silva, nga panalanginan sa Ginoo, magpabilin unta diha kaniya, ilabi na ang kahimsog sa lawas o kalag, alang sa kahimayaan sa Dios o sa katawhan nga iyang gialagaran, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga maluwas unta sila sa pinaagi sa pasyon sa atong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Diyos amahan, dili gayud matukib ang imong gugma, nga tungod niini imong gitugyan sa kamatayon alang kanamo ang imong bugtong anak, si Jesucristo ang among Ginoo. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kita kining sakrifisyo, dawaton sa itong amahang magagagahom sa tanan. Walang ka sa Ginoo, sakripisyo gikan sa iyong mga kamot,
O Ginoo, ang pagpasakit, pagkamatay ni Jesus, imong bugtong anak, naghimo untag makapahimuot kami kanimo. Kung kami ra wala kami mahimo, apan tinabangan nining imong hingpit nga sakripisyo, makabot unta namo ang imong gugma ug kaluoy. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan, ang ayog matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Gitahani ang iyang kinabuhi dito sa krus, aron hibayra ng mga sala sa katawhan. Ang iyang kamatayon nagpapasamo mga sala, ang iyang pagkabanhaw nakakabot alang kanamo sa kasanto sa kinabuhi. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ng mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way kuno nga pag-awi. Tuburan sa tanang kasantos, ipadala imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo mipikas, mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an, umingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat tino pag-usab ug midaye. Mihatag nining ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini, Panginom ko mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kiniyang misteryo sa pagtuo. Aron sa paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tug kay imo kaming giisip, nga ngayon nga mo tubag mo alagad kanimo. Himo kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo may usa anta sa Espiritu Santo. Hinunumig nimong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pare. Hinuwi sa mga igsuong nangamatay, malaom mga banhaw silang tanang nangamatay. Dahil sa pagsunod sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himo kaming makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles sa mga santos, uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, agdiha kaniya. Gihatagan na kanimo magagagahong amahan, diya sa gahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan itong gamito ng mga pulong gitudo sa itong manunubos. Kami ginuhi mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa kanunay malayo sa nang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kalimo managing Maria, ang gahong ugang himaya.
apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanaw mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoos kanunay manaag kaninyo. Pakita panaginig suunay. Kining ko diri sa Dios nagawag tang salas kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo.
magampo kita. Magagahamog tunay nga Dios. Gihatag nimo sa mga tao si Jesu-Kristo among manunubos nga sulondon sa hingpit nga pagpaubos. Gituman niya ang imong pagbuot pinaagis pagkatao pagpakamatay dito sa krus. Himuag kaming imong mga saksi at tubangan sa mga tao. Pinagis pagsunod sa iyang panag-ingnan. Mahimo ta kami nga angay nga pag-ambit sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Mag-ampo kita alang sa mga isunod mga masakiton. Di ba karon nagtanaw sa itong telebisyon? Langit ng amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus. O itudlo ang birtud sa pailog, diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga magihalad alang sa masakiton. Hinaot ang nag-antos tungod sa sakit o balatian. Magkaambong nga gipili siya aron mahimong santos. Ang iyang kasakit, mahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagis na mo Ginoong Kristo, imong anak. Nga buyog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pasalamat, no? Di lang ako sa iyong pasalamat, no? Ini atong misa karon. This is a very special mass because there are special people around. No? Gikas itong misa, ang mensahe santos nga misa, gitawag nato to join our suffering and pain, sacrificial diha ni Kristo, no? To carry our cross, no? For each other. No greater love man has that he lays down his life for a friend. This is kining grupo din is the very people God who have really done that. No? We have been a part of the ministry, sacral ministry. If ang itawag na to ang pagpasan, pagdag parokya mo pagpasan sa krus, no? Pagbuhat sa imuhang gitawag to ministry mo pagpasan sa krus, you people here, hibaw ko, kamoy nagpasan with me. Munang nakaya nato ang pagdala o sa alaga sa parokya because we carried our cross together. That's why this is a special mass for me. On occasion, of course, sa atong 42nd anniversary sa pagkapare. Nagasa gihatas Ginoo kanato, pinaagi kanako. Munang pasalamat ko una sa tuang regular donor sa telebisyon nga nag-support ato kanunay, no? Aron kini makalahutay. Atong choirs, kining Brother of San Pedro Calungsod. Atong una di na sila Brothers Pedro Calungsod. Guardian Angel Choir ni sila. 17 years we have been in media. We have been nagkantas television. Look how we have grown. Kanindot sila mga tingog lang gihapon. So I asked them to be this meaningful day because they have been with us in the ministry sa television para sa itong mga igsuon na masakiton. Thank you for singing now and for with me. Atong pilgrims, kini, dili ordinary pilgrims, there are people nga di na alagaran, nag-alagad sa parokya nga that work with me. Ni ayon mga Paris Council yun. Gikan sa Naga Paris Council, they're there. No, kita nimo. Maka taas lang kamo to magko sa kamera, no? Ang sa Holy Cross Parish, niya sa dure, no? Ni Asia na nakura ta diha, there. At sa Nicolas na diha ato mga igsuon, no? Bisag gani ang gitawag tog ang parokya nako sa parish nako sa Toledo City, Bugo, Bato, no? Niya dinhi kani sila may ni-offer gyud sa si baby, no? Adili na ang bata na siya pero wala na siya youth atong una Paris Council. St. Joseph, of course, ang parokya diri karon nga akong gilagaran, no? Silang tanan, no? We are here ang mao ni nga gitawag dito ato ning gisaulog kay ang gasa sa Ginoo nato nagpasan ta sa krus miyayong gid mo ba aron paalagaran ang Kristohanong katilingban. Thank you sa mga pilgrims karon.
ang offers na to mo si Life o si Prodilis Gotang Lohim, Solido City. Ato ang ni-offer. Tess Wilwaiko and Saring Humawas. Ang tanang ni-appeal sa niini. Of course, I would like to thank most of all ang Daughters of St. Paul's. No? Mga igsoon, ang TV Mass started long time ago o ang nag-una ang initiate si Sister Clemens. Long time ago. She is my mentor. That's why I always obey her. No? Kay nagtudlo na siya nako. And from that time on, she initiated with us together sa television, City Palabras on television. Now it's still going on. That is the Dr. St. Paul's project now. And then hopefully, mga igsoon, I'm inviting you, pray for this, either this channel or Channel 5. Sa Lipa City Palabras, we will feature the 7 sorrows of the Blessed Virgin. Kay mga igsoon sa Semana Santa, murag dili kumpleto ito pag Kristiyano sa kunuwa ang mahal nga Birhen yun. Muna sa 11 to 12 o'clock, Lipa City Palabras, a feature na ito in a beautiful way, production, the 7 sorrows of the Blessed Virgin. No? Pray, no? Nga gitawag to will get the station, ang ato ang production na ana, and pray nga doon na tayo mutabang in town kaya dako-dako beranan sa TV sa time. O doon na ako yung pagtulis ginagmay. Okay. So with that, and before I forget, so kasab ando ko ni akong sister nga pinangga kanako si Catherine, Mrs. Catherine Silva Cabahog sa iyang 65th birthday. Retired na siya as supervisor sa eskwelahan sa Catholic sa Central School. Mami, I love you. Ako nang daddy man ko. Ako nang manghod si Mami. Happy birthday to you. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin ang Dios magagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa dari inyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.